produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Higalaan, ang ato magtatampo si Dikoy. Kina ko problema bahin jud sa usawa pala hubugal sa wabi da. Ug kung ano problema gyud ko mayo ani ni ano. Inaniyon sa nako ang pagsugod sa mga pangitabo samtang nagpalahubog sa Binduas do Pedro. Sige. Ay kada na bro. Gusto na pagin honest tong asawa dong pida. Kanda. Ang ako tingog bisang paggaw kay ko. Ako sa di pina Rini Cruz. Ang tinuod yung original nga ni kanta ning Wanay Luha. Ready Cruz na ako ang tingog yung roha. Yeah. Kinibay ihatag mo. Kinibay dangatan ko. Kinibay ibalos mo sa paghigugma ko kanimo giha tagko tanang gusto mo gipalos mo kapakyasan ko gipukaw kahag mga pagpangga apan ang dantinga naangkon ko karon mga luhas kanbos di ba panong bata nga mag-inunungay kitang duha apan di ay sa kalisod kalit kami biya Pasandi kong kada mauhila ko apan may panahon ngaking mga mata walay luha alang kanimo. Lagot ang dulo sa Pre! Ay. Pre! Siyempre di ko mo. Adi, sige doon na. Di ako hindi ko nung gusto mo siya. Say, maratong sa Kalimot ka. Ato bang nagduhan ang unsa ni siya. Lagi, sige. Pre daw, biday. Pre, so dire. Nano ko sol, pre? Oh, nadali ka so. Pre. Balatan ka doon. Salamat kayo. Pre Pedro ha. Pre. Kita mo, suruyo lang tigas lutupan kay para mo istorya ta dito. Sa imo hang mga tulo ka buok uyab ha kay na biyudo naman ka. Tulo ko ba kuya? Ang usan buwangan ko. Pre. May nasa ko, pre. Kay iwaw kay ko. Ikutosan ko dinagan, pre. Sobre, unsa man? Matik na. Ikutosan ko dinagan, pre. Adi ba? Utasan ka ano man, unsa dito bo? Unsa lagi ano midagan bangka kadiyot. Kuan kang tubig ha? Supring, pre. Ha? Sorry, twist pa. Ako super rip. Ang Diyos na lang. Nasambot ako yung Diyos oy. Ang nana ko, tubig rin, pre. Kanana lang, pre. Tihika sa di mo, pre, oy. Ano ba, na siyang dilita tindahan? Kanana lang, pre. Kayo uhaw kayo. Dali, pre. Sige. Basta tubig na akong bralit, mga kadiyot, magkuha ko. Kaya ka nang bugno, pre, ha? Kaya ni mo, ay, bida mamili. Pambaga kadiyot, sa! Lumiyas, bugnaw tao na. Kadiyot, ragad. Santo mo gitaw to imuhang pag inom taos tubig. Kung saan mag-inom dagang dali mong katawag. Aris bahay, ha? May problema ka? Pre. Kuhaan, pre, kini. Saban? Kuhaan, pre, ba? Unsa lagi? Unsa man? Kuhaan, pre, kining... Ka na limot noong ko. Limot ko, pre. Antong limot-limot bungot si Toy rin. Di pa tubig ko. Salamat, pre. Salamat. Saban? Okay na? Kuhaan, pre, kining. Si Mari Tilma ba? Si Maritilma. Ano man? God. Kinsa Tilma ba?
Imo asawa ko. Ako di nakasawa ka naman, pre. Ha? Naunsa na ko sawa, pre. Tuwas tindahan ni salud hubog pre. Di naman ko mais na. Mas siya ka ng istorya, pre. O lagi pero ano ka pa ait kay nang hagis pre. Masad. Pirmi naman sana. Ano wala ta pa yun pre. Standard naman na niya. Unya kang nakapait ba yun pre. Kay ano ka Saan? pait pre. Saan? Kay pulis mo yung gikulat pre. Pirmi naman na. Utsa. Pulis. Pulis daw itong ikulata, pre. Si Muhing. Muhing. Ang pulis ang hingigo kayo. Oo, lagi, pre. Bangkong na ni Ron. Puro bida. Huwag ka masulti na yung inaakbi ni boy. Kaniyong diyan ka. Pre. Pakantas ako, pre. Ikaw kaon niya. Ibuwan ng balay. Wapa ko'y pamahawa. Kidrot pa niya. Siya. Bisa pa isog diya. Sakit akong imong gikulate nga gipuspusan mo yung mo. Yan sa reklamo ka? Gusto ka tuwasan ng tira? Pulis taon ko day. Pulis ka. Nangulata ang ganyan gusto ng daw. Pulis pa. Kailan ako day. Ha? Si Muhing ni day. Pulis tukang. Ha? Muhing ba? Ay, di ay. Katong pulis nga kusog manukhang og mga adik. Katong sharpshooter. Taon day. Nga bisa ang lamok maglupad-lupad. Igugihapon. Na itlog magyot. Oo, day. Ako taon na day. Si Muhing tukangers, ha? Duklon sa nung ka? Padukol ka? Ha? Bakit pa man? Ay, gikulata naman gani ko ni mo. Yan sa man, pausap ka. Wapara mo ako paningtas pag kinulatan ni mo. Nabitin pa na ba ko? Ay, Sidoy, ang banal na kong manluluwas. Dong, tabangi ko kulata, Arisong. Alit, tabangi ko, be. Mga kailanin mo hing tukhangers, ha? Koy. Mga paulit tukhang din eh. Mga kailana. Hinampag magkano ko. Tuloy na yun. Okay. Recorded by X Thunder Gaming. Ano, mani? Anong kinamon ko ni mo sa motel? Unsal, lugwasan ka ni mo? Ano mo tilato ni Bay? Ano yun, Ning Bay? Ato ni Bay, diliin nyo! Oh, ato. Sabot ka, ato. Inyo, lagi. Lago gali ko na tarok ng uri mo pultaron. Ayaw, luwi ka yung pultahan. Ay, yun na! Lagot ko ni mo, lagot ako ha! Lagot ako! Oh, miyago ko ka lang. Pantay ka lang, mata mo, pantay ka lang! Ninga nga pa. Ay, so kabayo ba yung pagslakas taon ng naganganga taon? So, sino ay ako ba nababayo mo, laboy ta? Okay. Sir Moheng, sorry kasi tambo taon ninyo sa akong asawa, sir ha? Sorry. Tepa. Karoon na yung gisulti, be, nga may naitabo na mo. Sulti ko. Kato pagikulat ako sa akong asawa. Usa. Kuyawa ito yung gisulti nga may naitabo na mo sa masawa, no? Kung nahin may makadungog ito nga may baw, di tinode yung gisulti. Nagkasir-sir ko masawa. Tao naman lang. Sir, bida sa ni mo ilan ang istorya, sir. Lain na sana na, sir. Patyata sa tusawa ng kalakihan, bra. Sorry lang ko, sir. Ako ba, ngayon kong dispinsa ni mo. Kaya, sige lang. Wait, ito yung may mo. Itabo naman. Mau Ya. naman eh. Sakit mo kayo. Burot man mong naong, sir. Lagi. Tos di ka na, eh. Ha? Ikaw. Kumusta naman bunog, sir? May problema ning bunog na ko na ko eh. Ha? Dili okay. Kinikirat sa akong mata. Kirat ka, sir. Kirat ko. Kirat mo lang. Salamat ka na kay Lata. Kay Deep Pabsus. Ako na nagidakop ng asawa mo. Ikaw ba, nga nung sa taong mga kamsukuloy pulis ka? Kula taong di ka rumida. Nga nung pagkula taong ka? Ay, Lata. Kay... Kan, nagpalahi lang ko. Kaya kasagara na nga mulata. Nga, pumusil pa ka. Ako na. Mga nga nagpalahi ko. Gusto na akong mapagulata. Tapos sa babae lang. Para matalinding ba? Mag-viral pa dahil. Mga nga, makakuha yung dagong views. Ato ba, giblag to ni mo, sir? Ay da, sulay-sulay lang god. Wow, ka masulting sulay-sulay. Ang tuloy mo, bisa di mo, eh. Nga naman. Wapil ka kukulatan mo. Ayan ako eh. Soy koy. Haskan, ano ba na ko koy? Bisag langaw pa. Sus, paksit kinang langaw. Oh. Kanayang pako. Oh. Go gyapon ko eh. Ah. May itlog pa. Ay, joke na to ako, sir, sir. Sige, sir, ares ko. Magpalit lang ko kuhan. Unsa? Para utas yung bunog ba, sa imong bunog ba, para dili kayo maklaro niya. Di magkaka kay blag-blag ka tuwi mo. Para tas mo kira tao na paliton. Unsa man? Hilom siya ay. Ay.
Eh, Oh, saan naman sa natin ba? Saan ginom mo? Sige mo sa pagkampo niya. vitamins. Mata. Kung lara din ma. Gibalhin rin mo sublan sa vitamins. Wala ka kailan akong gigunitan? Kaklaro, ana? Usap na. Kubro. Oh, kubro. Dili. Banakon. Dili. Usap na. Watira ni. Ha? Baho ko? Klaro kayo. Baho tao natin ma. Ano sa baho day? Baho nga. Bahong kuan. Fighting right 50. Ah, Kring. kring gyud. Nagkapanay mo day ka dong? Usap na eh. Ay daga may ragut kayo. Uy, panglimugmug lang Bugbog pa. sa mata. Usap ni bugbog ha? Hubog ba ka? Dukar kay bugbog ni mo. Hubog na ka. Ay. Pura ka. Way limitan ni mo. Basta makainom na kagdagan. Maura ni oy. Kunya, unsa man. Humanog. Duha ka libog mo. Guwan ha. Ano? Guwan na limit ha. Ay nalang tani may kapoy ba ni mo. Ay, sasayin na tani mo. Patay magbahoy na sa Ha? Maoy! Ano ko tawag magmaoy? Duha pa gina kabutilya. Magmaoy na? Oh shit. Oh, ba na. Aksyon na. Don't shit na. Aksyon na. Action ko down. Come Oh, on. come on. Mauna na. Ha? Bantay lang bitaw. Basta magbahoy. Galing ihagbong ito sa bitana ba? Tanan? Ihagbong ito sa bitana? Ihagbong ko ni mo sa bintana. Oh! Sabi niya ay. No worries. Nga naman, sino? Ayaw ka malaka ba? Nga naman, ha? Sa ato pa. Di lang ko mabalaka. Nga mataga ka bitana. Ako mabalaka. Nga naman. Waka mabalaka. Nga naman ka mabalaka. Waka mahadlong ngayon sa bitana. Lagi. Hindi ko mahadlok. Oh, nga naman hindi ka mahadlong. Tungod kay atong bayway bintana. Katawanan! Katawanan! Recorded by X Thunder Gaming. Mao ni sitwasyon na mo. Way adlaw nga di mo inom ako kasawa. Grabe ka pala hubog. Unja? Ayo, maayo. Anong salod ay? Ikaw ni pangita na. Usay ato nang! Na, usay mong ipangita! Asang palahupog ni mong asawa. Ang ano matanang? Maningil ko. Ngutang di mo silma, ha? Ngutang di mo ginom silma sa imong tindahan? Wa siya utang. Kung ka naman ningil pa ka? Tungod kay gipanglapay ang akong mga garapon. Giguban niya ang akong mga lamisa, ang mga bangko yang gipang push-push. Oh, oo sa? Suma, dito man ka, unsa may nakita na mo. Si Muhing Tukhanger sa matulog kita na kubunog kay nang, ha? Huwag mo kakita ko di mo kon? Unsaon ba di mo pagkakita na ko nga misok-sok man ko dito sa tindahan kay nang lupad ang mga butilyas ng mga garapon. Mao nga dako kay ang damage nga gihema. Og angay lang nga iyan ang bayaran ha, kay kung dili ipapreso ko siya. Nang salod! Kuya, mapriso ka nila. Mapriso? Ano mapriso man? Tungod sa imong panghagis ito sa tindahan ng salod. Pataka lang na siya. Tatilma, ilan tatilma. Kaya ako mismo dito ko, ha? Kita ko. Ako'y nagkuha ni mo di ikan dito. Noon sa mga koy. Uwe, wala ko kita ni mo. Ayaw ya. Wa si Bukagaral. Mao na di ha. Mao na yung resulta sa imong pagkapalahubog day. Wa ka mahinumdum sa mga panghitabo. Mubalik to sa saludog ma ha. Ikay ito ba nga to ha? Ito ba nga gino? Di to ni mo tubangon. Pulis mo anin mo. Unsa? Eh, saba ay, maglagot ka ko na lang sa load na. Siya'y isunod ako sa pulis nga akong kulataho. Ilma Sapra! Ano akong problema ron? Ang ngante na biro kong sawang kulatahon sa nang salud. Tiguang bitaw ito sa salud kulatahon diya. Kung magkita ko no sila, kulatahon niya. Unya kay magkita mo sila kay maningil ba to siya? Usaw naman na ako. Palihog be, lahubog kay itong asawa taon. Bam, unsa man namin mabasa din sa Bible. Bam, partis mga palahubog. So mo ato na ko ani. Ati Pres, unsa man? Baha kay sa bunok. Unsa man kung kami pasultiyon. Di koy. Kayo si Ate Pres doon na pa'y... atong cinder lang. Ang atong cinder si Dudong Dikoy. Oh, di koy. Oo. Sa iyong pangutana ka na ibe. Ay, si Dikoy, si Dikoy, kuha na siya, kanang ang iyang asawa pala hubog kayo. Oh. Uli silang kahubog. Kada uli, sige lang kahubog. Mao na nga, iyahang gikuyawan, kay dilgyum hadlok. Giingnan siya sa katong iyang gipanglabay ang mga grapon tag-iya sa tindahan ba sa ikiya ko ni mo asawa kay gipangbuak akong grapon nya gisultian niya ang asawa ba giingnan mo sa kulatahon gyud ang salod pareha siya rin kay apilor ko si kulata kay sa pulis Ikulata ang pulis, oy. oh pulis og iyang sinang salod ko no iyang kulatahon mo ni kuyawan taon Mao niya ni yung pangutana, no? mao na Kay nanganti ang sawa kulatahon niya sinang salo, tiguang na biya taon. Kulatahon niya og magkita sila. Unya og magkita mo gyud to kay maningil siya usaon naman ni nako. Para hubog mo kani ako asawa sa mga kumbahat. Mali ang pangutanan.
Tagsaro jud kakakita noon og kanang asawa nga mas palahubog pa sa kay sa bana. Bitaw. Sa gara nang mahubog ka naman yung laki, no? Ah. Kadilang kanyo ha. Kay ari ta dire sa Sirach 26, versikulo 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason siyang kinabuhi tungod siyang asawa. Maminaw na ako, murag masubtract. Nga Murag madili multiplication, murag masubtraction ang kinabuhian eh. Kay, di mo man, kung palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, yung kayang asawa, ka problemado man kaayo, dili mapilo yung kinabuhi. Ato idiswag dito, idiswag na to sa chapter 6, chapter 26 gihapon sa Sirach, pero verse 8, ang usa ka babae nga hubog, may usa ka makapapungot nga talan-awon, dili siya makatago siyang makauulaw nga panglihok. Dili sa tong suglanon guya doon na may parte dire nga mabutan siya kung dili makainom, na dire wala. Ayot, poro siya. Lima ka kadauli niya, hindi siyang bana, nagtagay na. Gisuod pag sudlanan na ng mga energy drink. Sa, usap na sa vitamins eh. Vitamins ka. Vitamins ka, bino, gisuod sa sudlanan sa energy drink. Grabe kayo. Oo na, hindi habam. Kuan Sir Dikoy kanang na ang Katoliko ba kamo? Kay pananglitan og Katoliko kamo kanang og pamimbir kamo sa Couples for Christ be aron mahayagan siya. Kami bro yun. Oo, aron ma-renew. Ah. Aron ma-renew sa kasagaran sa akong mga testimonies nga nabatian nga ang mga bana nga palahubog, himabay nga mga bana, pero maigo lang. Basta mamimbir nga na sila na maong mandated organization, ora siya mausab, ora siya mabag-o, ora siya mahayagan. Dahil ikaw sa gulyat nga ni tambong ko og kanang usayan ini kanang prayer meeting sa Couples for Christ. Sa portion na dire sa kuan bitaw, portion na dire sa mga pag-sharing na. Aha. Ang nahatag mangguna ko dito sa usa ka bana kadto mangguna sa Biblia nga gingon nga ang mga mata sa Ginoo 10,000 kapilo kahayagon kaysa utong tutok may Tinaw. gihatag. Karon pagpaambit siya may last pag last gulat tulisukon bitaw ko kato. Kisay yung... Katong laki ba katong bana ba sa kung sila ka magtiayon unom. Ya gakuan lagi kog kanang murabag kanang quiz, murag Bible quiz ang nana. Ang akong gihatag kay kadto mag the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Gingna ko yung gulat. Kaila ka ako. Kung ano dahil siya. Kaila ba ka ako? Nga, unsa dahil siya. Nikuro ko kay gawas. Ya, ako na ibawaan nga army kuno tos una. Diba? Kaila ka na ko kung ano di ay ingon lang asawa ay bambina kanya kung bana himabayan mo kundi kaayo. Murag naigo ko no sa katungkuan. Bersikulo akong gihata wa man ko tuyo. Mo na nga Sir Dikoy kanang na ang mas maayo nga pananglitan man gani og dili ka mo Katoliko so dili ka mo member sa Couples for Christ or unsa pa mga mandated organization pananglitan og lain ka mo relihiyon lamang gyapon ka mo pagsimba or pagampo adto ka mo dito kay bisan ug unsa nga relihiyon maghisgot na gani og Ginoo murag mahayagan man ang tao. Diba? Bayad ka man tao kanang malalaki ka man nga straight, mababae ka man nga straight, mabayot ka man nga straight, o bayot nga dili straight. Oo. Hindi may street. Hindi may street ng bayot. May bayot nga dili straight. Sa mga ng bayot, Bob. Straight ba na sila? Kanang bayot nga straight, pareha na mo, pareha na ako. Namay ka ng homosexual nga dili straight ka ng gitawag ko ACDC. Sa mga ACDC? Kuyog og laki, kuyog sa bayi. Matod pa ni Sir Raul ka ng KGB. Unsa na siya? Kada gabi bayot. Oo, nagbadlaw laki. Wala. Kumayagan ta, makadungog ta sa mga pulong sa Ginoo. Labi makadungog ka tong linya sa Ebanghelyo tong naging siman at mga adlaw gulyat nga ingon. Daghan akong mga abot, gumuno akong kamalig. Puno ako akong isang video, puno ako. Mag-inom na lang ko, maglingaw ko, mga babae, inom kaon. Nga ginang Ginoo, mamatay ka karong gabi. Mao na diha. Di ba? Wasay na mo. Oo. Una nga, mao nga kanang mas maayo niya para mahayag ka ng masawa kay murag lain kay paminaw nga ang babae mo magmaoy nga hubog. Bita siguro laki. Kay singar makita to laki man, no? Uy, kaso na to, matikangkang talaki rin magyapon. Ang babae, upinday na ba? Halabang! Ala, kaya aron sa ingon, husay-husay nga yung pagpuyo kay, labi lang na mo yung mga bata, sige sa kaubog, sa may mga ilis, ulampin sa bata. Kuhan pagkaon ng bata, ngiton na ba na, no? Salamat sa kapanyangat itong tuluman noon. Ako ang pasultiyon!